ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi ngaway makakumpara, kung kauban ka Ginoo, way makulang ka nako, ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi Mabungahong buntag mga igsoon. makakumpara, Mabungahong adlaw. kung kauban ka Ginoo, way So, manakog share mga igsoon. Shout out. This time we have 24 viewers. Okay, mga igsoon, magstorya lang taron, no? Nining kabuntagon. Nalang ko i-share ninyo nga topic nga dili gyud ingon pareha sa akong previous live bitaw. It's about rejection, no? About rejection igsoon kay ato ni siyang palawman og maayo. Why is it that sometimes God allows rejection? Nganong i-reject man ta, no? Nganong usahay igsoon bisan kana bitaw mga tao nga duol sa tungdugan i-reject ta, it's a puwera ta. No? Bisan mga tao nga let's say kana bitaw suod gyud nimo kaayo pero ning abot lagkalit ang adlaw nga gi-reject ta. No? So mao na tong topic karon. No, again, shout out sa tanang mga viewers this time. Uban wala ka bantay, igsoon kay busy kayo, no? Pwede ninyo i-mention yung mga higala diri sa comment section. Mubo ra tayo, igsoon. Pwede ninyo i-type at followers at highlights at everyone para nis kamayaan sa Ginoo. Tanan nga nagtanaw diha, mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, tanan, Luzon, Visayas, San Mindanao, mga kapulisan, mga higala na ko diha tanan, mga brad na ko diha, lunglib kanunay, mayong adlaw, mabungahong Miyerkules sa matag usa kanato. So, but before we start, let's praise. Ano ato sang mag-praise ata? Atong welcome ang presence ni Lord sa aron i-bless niya atong topic karon nga giyahan tas Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, we welcome you right now sa among pagabuhaton. Holy Spirit, we acknowledge your presence, and Lord God, himo aming angayan, himo aming takos maghisgot nimo. Maghisgot sa imong pulong Ginoo, maghisgot sa balaang kasulatan. Limpyuhi mi Ginoo, hinluhi mi, himo aming angayan. Panalangin ni among pagabuhaton karon. Ipatunga ka namo Ginoo, ipataliwala ka namo, and as we meditate your word, Lord God, gami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, masinugtanon kanimo. Panalangin ni ang tanang viewers karon, ang mag-replay ani tanan-tanang magtan-aw bisag asa ni maabot, Lord God. Ipabati imong presensya, imong gahom, imong dihog, imong hikap Ginoo. Ikaw lamang among ipataas ug isa. Wala mi nagpasidungog og mga relihiyon, simbahan or pundok tao. It's all about Jesus Christ. So Lord God, thank you for the victory. We honor you, we adore you this time. Nabiling panahon na mo itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So dali-dali ba? So maghisgot ang mga igsoon about aning rejection ba nga there are so many people nowadays. Anyways, shout-outs sa tanang mga subscribers na to diha, sa tanang mga viewers, tanang mga followers, o katong wala kay balo sa tong YouTube channel na ang link sa caption ani mga igsoon. Pwede ra mo click ana mo subscribe nya dalhon mo dito. Gamay pa ato ang followers igsoon, 400 plus pa man siguro to. Nya diri almost 152 na ta, 1,000, no? So akong gihimo na tong YouTube channel igsoon para mas madali ninyo pag-download, pag-save, masunod gud ba? Dali ra mo makakita, no? So thank you mga subscribers, followers, viewers, tanan-tanan. Salamat kay. Now, let's talk about rejection. Daghang mga na-depress, daghang naghikog, daghang ni commit og suicide igsoon kay feel nila gi-reject sila. Ganina pa lang na ako'y naka-istorya igsoon nga higala na ako nagisgot mi og suicide ba.
nagisgot mi og rejection unya mao lagi to nay kaila na mo amigo na mo nga naghikog ba kay siguro feeling niya rejected siya sa mga tao nga duol siyang palibot. Feeling niya ang mga majority sa mga tao nga nagpalibot niya gi-reject siya, mao to nga wala siya kasumbungan, siyang problema, wala siya kaduulan, mao to nga na-depress siya, naghikog siya igso, no? So ang rejection diha mag-start ang depression. No, again, ang rejection diha mag-start ang depression, no? The moment nga maka-feel ka nga gi-reject ka sa isikataon nimo, gi-reject ka sa mga tao nga duol sa imong dughan, gi-reject ka sa imong higala, mga best friend, amigo, gi-reject ka sa imong ginikanan, gi-reject ka sa mga basta kauban ba nimo, classmates nimo, kauban sa trabaho, kauban sa negosyo or on something nga na igsoon, once ma-feel nimo nga gi-reject ka, diha wa ka kabantay pero diha mag-start nga mag-struggle ka, diha mag-start nga maybe ma-self-pity ka, diha mag-start igsoon nga ma-depress ka. And then ang depression igsoon mo na pinaka-close ngadto sa matrigger rin ta sa gitawag og espiritu sa hikog igsoon. Mo nang daghan naghikog kay na depress na before sila na depress, naka-feel sila og feeling nila rejected sila, naka-feel sila og rejection. Labi na sa mga tao nga doon silang dugan, no? So sa Bible igsoon, wala man ko nagkuhan sa Bible karon, pero ako lang ni summary. Sa Bible naapoy tao nga gi-reject, no? Nay usa ka lagad sa Ginoo sa Bible nga gi-reject siya sa mga tao nga doon siyang dughan, gi-reject siya sa mga kaila niya, gitraidor siya sa duol siyang dughan or something nga na bitaw na ay usa ka lagad sa Ginoo sa Bible sa Old Testament nga siya pod naka-feel og rejection, nakasinati og rejection, but instead nga ma-fall siya sa depression, wala, no? Iyang giisip mga igsoon nga ang rejection is proseso to nga ang Ginoo mamuhat siyang kinabuhi. Iyang giisip igsoon nga ang rejection is it is God's process para hulmaon ang iyang maayong ugma. And I'm referring to Joseph. Kung speaking of rejection, igsoon si Joseph, igsoon, grabing rejection. Gi-reject siya siyang pamilya, iyang mga igsoon, no? Agihagbong siya sa tabay nga walay tubig. Gihimuhimuan siya isyu, gigamaan siya isyu nga patay na daw siya. So mura bitaw gipatay na siya sa memory sa iyang igsoon, sa iyang biological brothers, and then gibaligya siya. That's rejection. Gibaligya siya, mura bitaw siya, gitraidor sa iyang pagkaigsoon, and then aside from that, sa nabaligya na siya igsoon, naabot siya sa Egypt, mabuo naman na igsoon, naabot na siya sa Egypt, pasangin na po siya, mautong napriso siya, gi-frame up siya nga, nang rape siya sa asawa ni Potiphar. So, kung rejection manggali ang isgutan niya, grabe ang rejection nga nasinati ni Jose. Pero instead nga ma-depress si Joseph igsoon sa iyang gibati nga depression, mas ning salig siya sa Ginoo, no? Wala siya ming complain sa iyang situation, wala siya ning nagbagulbol, no? Pero iyang giisip nga katong rejection nga nasinati niya is God's process to, proseso to sa Ginoo para dalhon siya sa hayag nga kaugmaon. Ang tinuod igsoon, every time maka-feel ta og rejection, sultian lang ta mo, no? Once kitang tanan tao raman ta, naay tayo masakitan ta, feeling na to gi-reject ta. Once the moment nga maka-feel ta og rejection igsoon, mao ni timan igsoon. Sometimes ang atong gibati para nato it's rejection, but the truth is it is not rejection at all. It's called God's redirection. It is called God's process. Proseso lang na sa Ginoo, or gitawag og redirection kay naigihimo si Lord kay gano man gusto si Lord nga iposisyon ka niya para dalhon ka sa hayag nga ugma, ngadto padulong sa hayag nga kagmaon aron tumanon ang gisaad sa Ginoo nimo. Like what happened to Joseph igsoon, no? Ang rejection mao ining lead niya into promotion. Gi-reject siya sa iyang mga igsoon, gi-reject siya sa iyang family, and then of course gitraidor siya and ang pag-traidor igsoon mura po na siya og rejection, no? Gi-reject siya sa asawa ni Potiphar, no? Gipapriso siya. Pero never si Joseph ni complain, never siya ni murmur ni Lord, never niya gi-question si Lord nganong nahitabo niya, but ming submitar lang siya. Iyang giisip nga proseso to. Unya ang katong rejection nga nasinati ni Joseph igsoon, mao toy nag-lead niya padulong sa promotion. Di ba? Gi-reject siya, nakasinati siya rejection, and then ngadto igsoon kato nga rejection, ug wala pa to siya gi-reject igsoon, paminaw mo,
Kung si Joseph wala pa to nakasinati og rejection, dili siya maabot sa Egypt. No? Kung wala pa siya gi-reject igsoon, dili siya mabaligya sa katong gitawag og mga Ismailita, no? So, kung wala pa to ma-reject si Joseph igsoon, dili sad siya maabot sa gitawag og gingharian ni Paraon. Paraon ba to? Di ba? Dili siya maabot sa palasyo. Apan ang katudang rejection igsoon mao toy hinungdan sa iyang promotion. Mo igsoon to all of the viewers right now. Naka-feel mga rejection. Kay siguro nausab ang imong higala, nausab imong pamilya, nausab imong mga igsoon. Naka-feel man ka og rejection sa mga tawo nga duol sa imong dughan, no? Ayaw na dibdiba igsoon na gibuhat si Lord ana. Amen, na gibuhat si Lord. Unya ang buhaton lang nimo igsoon is pasalamati ang Ginoo. Sa imong nahitabo karon, if ever there's anyone right now who are watching gibati nimo nga na-depress, gi-reject ka sa mga tawo nga kaila nimo, sa mga tawo nga duol sa imong dughan, no? Just praise God, naay gibuhat si Lord, no? Remember, before ang promotion ni Joseph, nakasinati usa siya og rejection. Nakasinati siya nga gitraidor. Nakasinati siya nga gimoy-moag isyu. Nakasinati siya nga gidaot siya. Nakasinati siya igsuon nga kana bitong gibutang-butangan siya gistorya. Unya ang palakaw pagid sa iyang mga igsoon ngadto sa iyang amahan nga gitukob daw siya og ihalas nga mananap mao tong gipakitaan nila og sanina bisti kay gihubuan man to siya sa iyang paborito nga sanina nga gihinatag ni Jacob. So ang sanina niya gihukas unya gibutangan nila og dugo sa mananap unya ilang gipakita nga tanawa imong anak nga pinangga mao ni, no? So nagamagama sila og isyu nga dili maayo nga negatibo. So in other words mga igsoon, klaro kay nga si Joseph jud gi-reject, no? Nakasinati siya rejection. Pero mao lagi na rejection is sometimes it is called blessing in disguise. Amen, no? Rejection lang na sa pananaw nimo. Pero ang tinuod na nagproseso na si Lord kay dalhon ka sa imong promotion. Daghan kay kog nakita nadunggan mga testimonies igsoon nga at first gi-reject sila una before sila gi-promote. At first igsoon grabe naipabor-pabor ba gi-reject sila mao ni pero eventually sooner or later ni salig sila sa Ginoo and then nalabuan pa to niya sa promotion katong mga nagsipsip nagdaot nila, no? Rejection is blessing in disguise. Mao na nga kung ning tan-aw ka ni igsoon gibati nimo nga gi-reject ka, nakabantay ka nga murag ang mga tao nga duol sa imong dughan na usab nimo, nya piling nimo gi-reject ka, then praise God. Once nakasinati ka karon og rejection igsoon, duol ka sa Ginoo. Ingon ang balang kasulatan nga mas duol siya sa dughang samaran niya. Of course, once we are rejected igsoon, masakitan kita. Nya masakitan ta atong kasing-kasing na nabuak og nabuak atong kasing-kasing na broken hearted ta. It means duol ta ni Lord, no? So, in other words, mga igsoon, kanang nasinati na ito nga rejection, proseso lang din na para ihatod ta into another level, igsoon. I-promote ta into another level, no? Tanaw si Jose, igsoon, no? Rejection, no? Dito siya nagsugod, gi-reject siya. Gipakaulawan siya, gitraidor siya, gi-frame up siya, gigamagamaan siya, sala nga dili iya. Pero katong mga nahitabo niya nga kasakit, igsoon, gimold ra siya ni Lord niya, gi-prepare siya kay naaday greater promotion. Nahimo siyang governor sa Egypt. Kinsa si Jose, gi-reject ra sa una, gikaminusan. Dagang nasuya, nasina niya, no? So mura gidaon siya, gidaot yang dungog mga igsoon. Grabe ang iyang nasinati nga rejection. Kung kamo diya nagtan-aw kamo karon unya nakasinati mo og rejection. I don't know kung mulabaw ba na sa rejection nga nasinati ni Joseph. Dili basta-basta ang kasakit nga nasinati ni Jose regarding rejection, but still wala siya ming-complain ni Lord, wala niya gi-question si Lord, wala niya gipangutana ang Ginoo nga nung naunsa naman na iyang kinabuhi, asa naman ang saad nimo, nako nga imong gipadayag kanako. Wala as in ning submit lang siya. Unsay nahitabo niya, narigi-reject siya. No, gipriso siya, bisag wa siya isala. Gibutang-butangan siya og istorya hindi may wa siya mo justified. Amen. No, as in, wala lang. Chill ra siya. Kalmado ra si Jose igsoon. Ug mao to nga rejection nga iyang nasinati. Usa ka adlaw katuday nga rejection mao'y naghatod niya ngadto sa promotion. Mao'y hinungdan nga nahimo siyang
gitawag og gobernador sa Egypt. Mao hinungdan nga ning angat siya, na level up siya, nahimo siyang dakong tao igsoon, pero disa siya gikan, gi-reject siya, gibagdok, giugbok, gibira pa ubos. Apan wala siya mo balos, wala siya mo sukol, wala siya mo justified, wala niya gi-question ang Ginoo, wala wala siya ning complain, kundili ning submitar siya. Iyang giisip nga ang katong rejection parte ra to sa pagproseso sa Ginoo. Parte ra to sa pagmolda sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Og sakto gid siya usa ka adlaw katong rejection maoy naghatod niya sa promotion. Katong mga kasakit nga iyang nasinatian may naghatod niya sa into another level. Gipaangat siya sa Ginoo igsoon. So, to all of the viewers right now who are watching, if ever nakasinati ka og rejection, then dapat excited ka. If there's anyone right now who are watching and nakasinati ka og rejection today, at this moment, then dapat magmaya ka. Dapat maglipay ka kay nagpadulong ka sa imuhang promosyon. Nagpadulong ka sa another level, pataas nga ipaangat ka sa Ginoo. So pasalamati ang Ginoo kung gi-reject ka, ayaw. Ingna nga Lord, unta, ikaw na bahala. No, ayaw. Pasagde, no? Let God be God. Pasagde ang Ginoo igsoon, siya may mas nasayod. Submitar lang, unya pag-ampo, unya just worship God. Kay once gi-reject ka, ang rejection is a great sign. Usa na siya kailhanan or timaan nga nagpadulong ka ngadto sa imong promotion. Unsay imong gipangandoy? Unsay imong tinguha karon igsoon? Nagpadulong ka diha. Nagpadulong ka sa promised land nimo. No, diha na ilhanan rejection. No? Mo nang ayaw sukol paubos lang igsoon. Kung gi-reject ka, kapila pa ka gi-reject igsoon. Bahala ng Ginoo. Itugyan na sa Ginoo, ipasa Dios ang tanan. Mao ni timani og mao ni kupti igsoon. Sama sa nahitabo ni Jose. Before siya nahimong gobernador sa Ehipto, grabe ang rejection niya igsoon. Grabe ang nasinati nga kasakit. Grabe ang nasinati nga gi-traidor siya. Gigamag-amag isyo, gipasakitan siya kay gidugmok, ibungkag iyang kasing-kasing. Kay sakit man ginaigsoon basta mga tao nga duol sa dughan. Nay mo kuan na to, mo reject sakit yun na siya kay duol magud sa dughan. No bloodline na to ba connected ta. So sakit yun na siya. Pero igsoon wala niya giiksapayan ang kasakit, giantos niyang mga hagit. No? Ang kapait giagwanta niya. Wa siya mo complain ni Lord, Lord, mao ba ni natunong pa ba ko ani? Asa ra man ka gipasagdan man ko nimo. Di ba nangalagad naman ko nimo ning biya na ko sa kangit-ngit pero naunsa man ni akong kinabuhi karon? Wala siya mo question. Wala siya mga istorya daghan kung dili chill ra siya. Cool ra siya igsoon. And then mao dayto ang nahitabo niya nga rejection, mao toy nagdala sa iyang promotion. So again, to all of the viewers right now, kung gibati ninyo nga gi-reject mo, then praise God. Dapat excited mo. Excited mo kay naa ka sa right track. Naka sa gitawag og saktong agianan padulong sa kalampusan. Saktong agianan para ipaangat ka sa Ginoo. Saktong agianan para i-level up ni Lord ang imong kinabuhi. So instead nga maghilak ka igsoon, maguol, mabalak ka, maproblema kay gi-reject ka, wa na kanila tagda igsoon. Daghan kay kag natabang nila pero karon wa na ka. No? Pasagdi lang na igsoon, no? Pasalamati ang Ginoo according to the word of God, in everything give thanks to the Lord. Pasalamatan siya sa tanang pangitabo, sa tanang panahon igsoon. Ang Ginoo na plano. Walay nahitabo nga tsamba, walay nahitabo nga aksidente. Kada panghitabo na ay pagtugot na sa Ginoo ug timan igsoon ang atong Dios perpekto. Wala siya masipyat nga nakasinati ka og rejection. Like what happened to Joseph igsoon, once ma-feel na nimo ang kasakit sa rejection, hunaw na si Jose. Si Jose gipriso, gihagbong sa tabay nga walay tubig, gibaligya sa mga tao nga duol sa dughan. Grabe ang rejection ngayang nasinati, but still Joseph never complained to God. Ming submitar siya kay iyang giisip nga proseso ni sa Ginoo. Mao tong nagdagan ang adlaw si Jose, ang kanhi nga nakasinati o grabe nga rejection, katuday nga rejection, maoy nag-lead niya sa promotion og nahimo siyang governor sa Egypt. Amen. So nga nira maora niya ato ang gamayng pagdasig. Usa ka reminder sa matag usa igsoon nga kung gibati ka diha nga gi-reject ka, din dapat ma-excited ka instead nga maguol ka, mabalak ka, maproblema ka. Instead nga madaka sa imong emotion, instead nga ma-depress ka, ma-down ka kay gi-reject ka. No, dapat excited ka. Why? Kay kanang nga rejection, kanang rejection, it is a blessing. It is blessing in disguise. No?
Kana nga rejection, makalabang ka ni ana igsoon, makurat nang nasa palibot nimo. Tanawa unsay reaksyon sa mga igsoon ni Jose. Nga ang ila dahil gatubang ang gobernador sa Ehipto. Nga mao'y naghatag nila og bugas, igsoon, nagbaligya nila og bugas. Ang ila dahil igsoon, nga gi-reject, di ba na-amaze sila, nahadlok sila, wa sila kay bawo, unsa ilang buhaton igsoon. Ang ilang kanhi, gibaligya, gi-reject, igsoon, gihagbong sa tabay nga walay tubig, nahimong gobernador, tanawa. In other words, mga igsoon, gi-reject ka karon, praise God for that. Ug sakit kay ihilak lang nas Ginoo. O sa kadlaw i-promote ka sa Ginoo kanang nag-reject nimo. Makurat na maghangad na nimo ha. Habuga naman niya. Yes, i-promote ka ni Lord, i-level up ni Lord imong kinabuhi. Ipaangat ka sa Ginoo. Manang at this moment napaka sa proseso, submitar lang sakit ang rejection. Dili lalim labi ng mga tao nga duol sa imong dugan pero i-celebrate. Dapat ka excited nganuman kay nagpadulong ka sa imuhang promotion. Nagpadulong ka sa taas-taas sa ipaangat, i-level up padulong ni Lord ang imong kinabuhi. Nagi-prepare si Lord nimo nga greater things kay bulungang butang. Nag-expect ba si Joseph, ana? No, maybe si Joseph na ay revelation na siya kay gipadaygan man siya sa Ginoo nga mauni mubaw nimo ang mga bituon or something ingana. Basta something na pero wa siya magtuo nga mahimo di siyang gobernador, no? Mo na igsoon nga naay kahibulungang nahitabo sa kinabuhi ni Jose na ay talagsaon nga promotion pero dis siya gikan sa rejection. So again igsoon kung gibati ninyo ang pain ba nga sakit kayo because of rejection and then huno naa si Joseph nga kanhi ang gobernador sa Ehipto na kasinati sa grabe tumang rejection pero wala siya ning complain. Wala siya namuyboy. Ni-submitar lang siya. And then, usa ka adlaw, sa appointed time, nga gitagal, giandams ni Lord sa iyang kinabuhi para i-promote siya, nahimo siyang dakong tao sa Ehipto nga sunod sa hari. Sunod sa ranggo sa hari si Jose na. Wow. Grabe ang promotion. Pero mao lagi na, disagikan sa rejection. So again, before na ko ni-end, kung naay nagtanaw karon nga feeling nimo gi-reject ka sa mga tao nga duol sa imong dugan. Gi-reject ka sa imong higala igsoon, then dapat magmaya ka, dapat maglipay ka kay naa ka sa saktong agianan padulong sa imong promotion. Naay surprise si Lord sa unahan nimo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord sa imong short message this morning about rejection. Rejection is blessing in disguise. So I pray to all of the viewers right now, Lord God, nga if ever naka-feel sila of depression, rejection this time, and then nasakitan sila ayo tungod sa grabe nga pain, and then even this time naka-feel sila of depression, but Lord God, painumdumi sila nga naay paglaom, painumdumi sila sa nahitabo ni Joseph, Ginoo nga before siya na-promote, before nimo siya gi-promote, niagi siya og grabe nga rejection. So Lord, salamat Ginoo. Nining minsay nga paglaom nakahatag na mo kadasig kalig-on Ginoo nga naaday paglaom sa luyo sa rejection. Naay hayag kaayo sa luyo sa rejection. Bisan sakit kayo pero naaday hayag sa unahan nga nag-atang, naay surprise, naay blessing, naay breakthrough. So Lord God, right now I pray to all of the viewers nga nakasinati og rejection. I pray for healing, kaayuhan sa ilang emotion Ginoo and comfort. Unya ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon Ginoo. Nga sa luyo ni anang rejection na ay promotion. Nga rejection is not rejection at all but it is called God's redirection. Nga na ay pinasahi nga mahitabo namo sa unahan as long as mo submitar lang mi ani nga process. So I pray Lord God nga tagay mi kasing-kasing nga grateful, mapasalamaton, dili mi mo complain, dili mi Ginoo mo masuko nimo, dili mi magbagulbol, dili mi Ginoo mo question nimo, but tagaan ka namo sa among pagpasalamat Ginoo. Dili mi mo tan-aw sa among situation nga gi-reject mi apan among tan-awon sa unahan nga luyo sa rejection na ay promotion, na ay something surprise nga giandam nimo nga pinasahi alang kanamo Ginoo. So Lord, salamat sa imong mensahe. This time Lord God, we declare victory. This time ang kuno namong kadaugan, ang kuno namo Ginoo ang kahibulungang butang Ginoo. Ang kuno namo Lord ang mga milagro nga imong giandam kanamo Ginoo. Yes, maybe this time, gi-reject pa mi, but Lord, salamat sa mapainobsanong kasing-kasing nga imuhang gihatag ka namo karon nga dili mi magmayan sa kasakit, sa pain, but
among una-unaon ang unahan nga na kay something giandam nga pinasahi. Mahuman ra ning tanan, mulurang ra ang tanang unos Ginoo na ay panalangin nga mobanos. Again, i-bless tanang viewers karon Lord God, ubani sila ang ilahang mga desire Ginoo. I pray nga i-grant nimo Lord God. Mamuhat ka sa ilang sitwasyon, especially katong nakasinati og rejection Lord God. I pray nga imo silang pasabton Ginoo, imong i-comfort, imong ipa-feel, imong embrace kanila Lord God. And ipabati Ginoo ang paglaom sa kanunay nga di sila dapat maguol, mabalaka, but instead dapat excited sila kay nagpadulong sila sa ilang promotion, nagpadulong sila ngadto sa pinasahi nga panalangin nga giandam nimo kanamo. And this time unsa man na Ginoo nga gi-prepare nimo kanamo, unsa man nga breakthrough, unsa man nga blessing amo nang giangkon karon Ginoo, uban sa dakong pagtuo himo lamang ning kapiyalan Ginoo. Tagay mi kasing-kasing nga willing mo submit nimo nga bisan sakit na kayo dili gid mo biya nimo Lord God, musalig mi nimo, mulaom kay diha kanimo naay paglaom. Again, among giangkon ang kadaugan, among giangkon Ginoo ang mga breakthrough, milagro nga imong giandam kanamo Lord God. Dawaton kini namo Amahan, among kini gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen and amen. So, maula ako mubo nga pagdasig igsoon, no? Mubo na no, medyo oras na siguro. And kung ikabilin ampo abante ta kanunay, and I pray nga ang protection ni Lord, yung favor na kaninyo. Ug sa wala pa makabalo sa atong YouTube channel, naa diha ang link sa caption ani nga live. So pwede ra nyo i-click unya dalhon mo diha mabungahong Kristohanon. Free ra na diha ang subscribe igsoon. Amen. So mubo nga mensahe pero at least para gito nato nay unod. Amen. Rejection is a blessing in disguise. Amen. So see you again next time. Makalugar ko igsoon, no? Mamuna akong gisaad ninyo nga basta bakanti ko automatic na igsoon mag-live ta. So again, akong ikabilin ampo kanunay amping nya abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless.